and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Sugot na lang ko nga ako'y third prize. Basta ikalay first. No, mahal. Ikaw mo, gusto kong mamahimong first prize. Mahal, may balik na ang MC. Ihatag na ang mga major winners. We are now in the highest level, presenting the first, second, and third prize winner. And there are 3 contestants left. Hold your breath. I am announcing now the third prize winner, Mr. Ismail Yap from Baguio City. Gulitin kong kamot, mahal. Ikaw. Mahal, gusto ko ikay first prize winner. The second prize winner from Greater Manila area, Miss Hazel Montes Claus. Mahal, ikaw yun! Ikaw yung my first prize winner! Mahal, I'm so proud of you! And our first prize winner, Milan Escudero from Cebu. Thank you, Lord. Thank you so much. Mahal, dali na. Matun na sa stage! Ganito ko mahimali. Huwag ko magtunog sa yuta. Ganito ko maayo. Oh, thank you! Thank you. Thank you! Thank you. Ma'am, yung mga coaching staff, salamat kayo ninyo. And this calls for a celebration. Makatabang nagid ko ni mong bayad, mahal. Unsa? Doon na naman ko'y kwarta. Ayaw hilapti ang imong premyo, mahal. Ipakita una na ni nanay ni mo. Dili mahimong ikaw nalay sige gasto na mo. Mas maayo tingali nga mo share po ko. Masuko ko ni mo, mahal. Ha? Mahal. Ayun. Mahal. Ang naman. Huwag maisugon kayong mipainom na ni. Ayaw lagi pagtingog ha. Pasag di nga ako'y mapasabot. Na, wow, dere mo ganay din eh. Senyor, ay lang pasakita ang senyorita. Ngayon kaya ka man din eh. Mausa siya sa mga contestant. O nganong miduol ka man niya? Nganong nakikigala ka man niya? Usa lang siya sa atong mga saop. Mamahibo ba? Dili ka magbinastos din eh. O sa nagbinastos? Senyorita Hazel, ato na lang ni. Senyor, ay lang pakawawi din hiyang imong anak. Wa kay katungod. Nga mutudlo na ako. Ug unsay angin akong buhaton. Nining way kahod na akong anak. Papahos to na. Niya ka ba din mag-eskwela? Wa, sir. May ano lang ko tungod kay usa ko sa mga contestants. Animal ka! Nakahimo kas pagbalibog sa kung gustong ipabuhat mo kaniadto kay gihimo mong katarungan ang contest. Maudi ay kay apil din ang saop. Basta na, papa. Mamauli na ta. Ayaw ko man eh! Ay lang kahadlok, senyor. Kay ugma dayon mamauli naman mi. Og dili na ko nimo makita dinhi. Lakaw na ilan. Yanong imo man siya palakton. Dili ko gusto magbinastos ka din eh. Ha? Ikaw rin kitanaw sa mga ni Adin eh. Ako ba'y mauwawan? Ako ba'y saop? Nga kung dili makabugwal sa yuta, dili magagamon? Basta na, papa. Nagpaingon na nga niya ang security guard. Dali na, mamauli na ta. Puminaw. Hoy, makita ka pa gani na ako ugma. Ang imo ng patayng lawas mo'y mahibalik sa probinsya. Nang ilang. Uy, naunsa man ka, oy. Anong nagdagan ko ka nga, may paingon ako din eh. Nang, milyonaryo na si Milan. Unsa? Nakadaog ang ako, anak. Karen, wa ba ka magtiaw dahil? Gikan ko sa eskwelahan, Nang. O aligri kaayo sila kay si Milan mo'y nakakuha sa first prize. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos, ginungog mo gadang ako pag-ampo. Pero nga nung gikulbaan kog maayo ka rin.
man kong giapas dito. Nganong nangabang man kag sakyanan? Ha? Nakalitan ko! Kay ako magipangitaan sa sakyanan nga supposed to be iuli na nimo kay 5 hours na ang inyong sabot! Ngano, dili ba ko mabayad sa excess hours? Naglagot ko! Kay ako magipangitaan, hain ang ilang sakyanan! Imo kong gipakauwawan og misamot ang akong kasuko kay didto ka di aiso sa ka-event then kauban mo nga atong saop! Dili mo sa si Milan. Nagtungha siya. Scholar si Milan. Ha? Di ko interesado ni itong tawhana kay pobre siya! Kwarta ragi importante nimo. O natural! Makatagamtam ka kag kaharuhay kung wa pa ko maninguha pagpadaghan sa atong kwarta! Pero kung ingon ini nga wa ko'y kagawasan, may pagnataw ko sa pobreng mga ginikanan. Ha! Kinsa ba yung tawhana, ha? Unsa siya ka-importante sa imong kinabuhi? Agwan tao na ang batasan mo si mong amahan. Oh, ganun nga ka man mo tubag? Importante ba si imong kinabuhi katong saop? Kaila lang. May ilalang ko niya nga taga-ato. Busa giayo ko sila sa pagtaga din eh. Ha! Dili ko mo to! Nangutana ka, kunya tug-anan ka nako, dili ko nimo tuwan. Duda ko atong tawhana. Ug dili na ko gustong makakita pa ni atong saop! Ayaw ba yagid siya kay Lapti? Ayaw gyud. Ha? Hazel! Balik dire! Ayaw ko taligde! Hazel! Kumusta naman mo gibati nang? Murag miluag-luag ng akong dughan nga. Nakainom kog tubig day. Excited lakas ka matuoran nang. Kinsa basad nga inahan ang dili masubraan sa kalipay, uy? Milyonaryo na gud ang anak, di ba? Lahi gyud ang gibati na kung kakulba ka rin. Murag tumang kahadlok ang midumbol sa akong dughan. Ay, maayo untag mamauli dayon sila si Milan. Mahal, unsa may gibuhat sa imong amahan? Wa man hinoon. Pero maayo tingaling mamalik na mo sa Cebu. Mamauli bitaw may ugma dayon, mahal. Di na ako magpaabot wag laing adlaw. Nahadlok sa ko. Tingaling traidoran ka ni Papa. Nalipay na unta ko, pero nganong nag-abot man mis imong amahan. Sorry, gid kaayo, mahal. Pero wa man unta ko isa niya. Doon na day. Ha? Nakahimok ko na kung sa imong amahan. Kay nahigugma ko sa iyong anak. Nauyab pa gid ako. Nahigog mamasad ko nimo. Dili ko angay nimo, mahal. Tingaling ako mo dili angay nimo, mahal. Tungod kay wa ko makaunog nimo. Pero di ba, imo man kong gihangyo nga mag-antos una. Andam ba yagi ko makiunog nimo? Mahal. Buhaton ko gid ang tanan aron kon magkauban mo gitang duha. Dili ka magmahay sa imong desisyon. Wa gyud ko'y mahayad, mahal. Kung karon dayon, mo desisyon kang muuban ko nimo. Ayaw na, mahal. Dili pa karon ang panahon. Bisan tuod may milyon ron kong gigunitan pero di pa kani iging rason aron patuyangan na atong gibati. Hapit na tamo man sa tong kurso. Pila na lang kabuhan. Busa, mahal. Antos lang gid na, ha? Gisakitan bayak ko sa diha. Imo kong gisangpit og senyorita. Mahal ka gud nako. Nganong imo man kong tahonon? Kinahanglan lang ako tong buhaton. Aron dili mo samot ang kasuko sa imong amahan nga rin ako. Gimingaw na hinoon kong samot nimo. Pero ayaw pagdugay din sa Manila, ha? Kung mahimo, balik na mo sa Cebu ugma yung adlaw. Giandam ng ticket, mahal, aron makalarga mi ugma. Karon na lang ko manamilit nimo, ha? I love you, mahal. Mahal kay kanako. Ug ikaw ang gihimo kong inspirasyon aron matuman ang akong pangandoy. Ang pangandoy nga gihuwaman ko kang nanay ilang. Say gayon nga matuman ang maong pangandoy, mahal. Bahalag mo babag ang imong amahan. Basta ang kunong takit ka. Nagduda gyud ko adtong saop. Duda ko. Nga may tinaguan silang duha ni Hazel. Busa,
kinahanglang mawa siya sa akong dam. Pangitaon ko kadtong animal. Dili siya makauling buhi dito sa probinsya. Mulakaw ko. Mientras wa pa mo gawa si Hazel. Pangitaon ko kadtong saop. Dili mahimong makabalik siyang buhi sa among probinsya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!